Pinay tennis player Alex Yala musalmot sa National Bank Open sa Canada sa dili pa ang US Open. Musalmot ang Filipina tennis star nga si Alex Yala sa National Bank Open sa Canada karong Hulyo 26 hangtod Agosto 7 pagkahuman sa iyang back-to-back stint sa French Open o Wimbledon. Ang maabot kakalihukan sa Canada kabahin sa preparasyon ni Yala alang sa US Open sa Agosto 24 hangtod Setyembre 7. Ang National Bank Open usa ka WTA 1000 nga level nga torneo nagpagawas na sa ilang mga nag-unang draw entries karong semana. Lakip ang WTA number 56 nga si Yala. Lakip usab sa CAS ang heavyweights nga sila si Arena Sabalenka sa Russia, Coco Gauff o Jessica Pegula sa United States, Iga Swiatek sa Poland o Jasmine Paolini sa Italy o kasamtangang top 5 WTA players. Kini si Idol B sa 93.9 IFM. Di kapugan sa paghatod sa kunang balita, tatak IFM Balita.